DXDC Radyoman Report. Gisakay na dinhi karon mga kasama sa ambulansya sa Central 911 ang pipila sa mga pasahero nga sakay sa nadisgrasya nga bus gikan og Cagayan de Oro. Mga kasama diri sa Purok 12, Barangay Buda, Marilog District, ning dakbayan sa Davao. Nisalpok sa kasugat nga wing van nga gikan Davao City ang bus nga nagbiyahe gikan pa sa Cagayan de Oro City ug tungod sa kakusog sa impact nilahos ug nahulog kini sa open canal sa Purok 12, Barangay Buda, Marilog District, Davao City pasado alas 3 sa kadlawon adlawng Miyerkules. Sa eksklusibong interview sa DXDC kang Police Staff Sergeant Larry Galarion, traffic investigator sa Marilog Police, nga luwas ang tanang mga pasahero apan adunay unom ka mga injured sa disgrasya. Bus nagpunit sa Davao, tapos ang katong wing van bukid nun, so opposite direction. So pag abot diri sa may Purok 12, sa may kurbada nga bahin, ang bus ni bangga sa center side left side portion sa wing van truck. So mao to pagkabangga ni kabig allegedly according sa driver sa bus, ikabig niya to paingon sa right, so mao to nahulog siya sa open canal. Ang wing van nga gidriba ni Rolly Varon Legaspo, 31 anyos, nanukad pa sa Agusan del Sur, karga ang 500 ka mga sako sa fertilizer nga i-deliver paunta sa Bukidnon. Gidala sa ospital ang bus driver nga si Webster Ayunar Manuel, 58 anyos, uban ang 5 usab ka mga angol nga mga pasahero. Duha ka mga media practitioners ang sakay usab sa nadisgrasya nga bus ug nisaysay sa ilang kasinatian sa panghitabo ug dako ang ilang pasalamat nga luwas la sila sa disgrasya. Na-shock ni tanan kay kasagaran yata sa amuan nga tulog eh. So nayuban nga nalambag yun sa pikas na side kay sa right side natumba mi. Katong pasulod na diri since dool na nakatulog ko. Pag after ato tingala ko magnamatanan ako naghunal naman ko sa atubangan sa God murag headrest sa atubangan ako nga bangko. So pagbunal na ako dito ko nalimpungatan ko lang. Unsa ni tabo? Yung sa ninyo paggawas sa Actually naman ay kanang kuno na pang break gud og kanang glass god. Tas mo kitabangan na dito. Pagtabangan nila dito sa katong pag-break. Moto nagkuan may na lang dito purok leader din ni Abdi Kayo. So naghatag sa mga og kaning ladder. Gikustodiya karon ang wing van, lakip ang driver niini ug ang bus nga parehong mga na-involve sa vehicular accident sa Marilog Police Station. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. Tatak RMN.